Dunay one story. Usa ka anak gidala samahan dito sa lasang. Usa ka 8 anyos ang Panginoon sa anak. And sa dong dalon tika sa lasang. Alas 6 gabi gidala sa lasang. Iyon ang papa. Dalon tika sa lasang. So doon tika ug usa ka dako ing pagtuo sa Ginoo. Kristohanon gud. Pag abot dito sa lasang, alas 6 gitaptapan sa amahan ang matas bata. Taptapan og itong sa taptapan tigag itong dalon tikas tumas lasang ug biyaan. Og naagani kay madungog nga kalas-kalas ug naagani kay gikahadlukan while gitaptapan ka. Ayaw gyud kuhaa ang imong taptap. Ayaw gyud boksi ang imong taptap. Oh. Iyon ang anak pa. O siya kung buhaton. Wala kay laing buhaton. Mao ang pagpaabot hangtod og mapuhon. Wala gitaptapan ka. Wala kay laing buhaton. Karon igsoon kay pagtungang gabi daghan ang mga dungog niya na nagtingog. Oh, daghan ang dungog niya mga nagtingog. Nga wakwak. So karon gibati isang kabalaka. Gibati isang kahadlok. Kay gibiyaan mo siya sa iyang papa. Siya rin usa, gisukod ang pagtuo. Kung muubi bagyo siya sa Ginoo, di bagyo mo compromise niya ang kwaon tong tap-tap. Karon igsoon, nahinumduman gini ang yun siyang papa. Wakay lang buhaton, mao pagpapaabot, hantod sa kaugmaon. Ayaw yun, kung kwaan ang tap-tap. Giubi na niya igsoon, bisag na handlog siya, nabalakas siya, nalisang yung kasing-kasing, pero wag niya kwaang yung tap-tap. Pag abot o gugma, nihayag na, dito na niya gikuha ang iyang tap-tap. Kuha na niya. Pagkuha niya siyang tap-tap igsoon, duha ka dupa, gikan sa iyang gitindugan, naa dito ang iyang papa nagpungko ra. Gikan sa alas 6 sa gabi, abot sa alas 6 sa buntag, gibantayan na giday sa iyang papa. Sutaon sa iyang papa, o ni ubi bagyod, o wala pa ni kompromiso. Inaanapon ang gibuhat sa Ginoo sa tuwa. Usahay ibutang ta sa Ginoo sa mga dapit. Usahay ibutang ta sa mga sitwasyon nga murag mahadlok na ta. Murag mabalaka na ta. Wanay sulod atong pitaka, wanay sulod atong bugas. Murag ibutang ta ng sitwasyon nga murag makuyaw na, hadlok na. Pero kabalo kay Ginoo, ang atong amahan nga langit nun, gitanaw niya ang ato ang faith. Kung mag-grow ba sa panahon ng ibutang ta ng sitwasyon na. Amen? Ang pagbutangan ng sitwasyon for us to grow sa atong faith. Igsoon, kung unsa may sitwasyon nimo karon nga diya kag ibutang, gusto ang Ginoo nga motubo imong faith diha. Kung di ilalim ang sitwasyon karon, imong nasinati karon di lalim, pamilya nimo usa pa na nga imong nasinati kagulyan kagugot, dili pag sinabtanay sa inyong pamilya, sa mga anak, mga apo, ug unsa ka na diya, ang Dios nagtan-aw kung siya pabagyapon atong pilion. Dili ba ka ma-discourage? Dili ba ka mo compromise? Dili ba mo mubuo imong panglantaw? Igsoon, patasi imong panglantaw. Ayaw padala sa imong nakita. Kaya ang Diyos nagtagana kung mga panalangin nga dagko alang sa tuwa. Amen? Si Satanas mutisting o buhatag ko nato og affliction sama ni Job. Nga si Job gisulayan ni Satanas. Si Satanas nangit sa Ginoo. Ni sa Lord, musimba. Musimba ba ko na mo kung wapa na mo na panalangin? Akong kuha og sulay na yung panalangin, Lord. O niya, tistingan na ito, nagmusimba ko ba na mo. Si Satanas nananghid sa Ginoo about sa kinabuhi ni Job. O, ang nakanindot ni Job, naglakaw siya sa pagtuo. Wa siya naglakaw sa iyang mga makita. Kaya bisag unsaon siya taho sa mga iyang mga katabang, nga matay na itong imong ayupan, ipagkawat, imong mga anak na tumpagan, bisag unsaon siya taho o pakita o mga tabi, bad news. Pero wala na pituwi ang faith.
Wa jud apektuhi ang faith. O tungod kay wa man apektuhi ang faith ni Job sa mga nakita nga permission ni Satanas. Ang gihimo sa Ginoo, ginungagan o gibalik times 2 ang iyang panalangin. Amen? Igso na ginanglan gidatag faith. Kung gusto ta nga dunay times 2 nga panalangin sa itong kinabuhi. Usahay dili mo times 2 atong panalangin. Kay mo compromise na ta usahay. Mo discourage na ta usahay. O mumubo man atong panalangtaw. Di na ganita kasimba usahay tungod ras problema. Tungod ras kalisod. Mao naman na itong buhaton. Mumubo atong panalangtaw. Pero ang pulong sa Dios nagpinumdum nato karon. Patas yung iyong panglantaw sa kinabuhi. Oh. Amen? Patas iyong panglantaw sa kinabuhi. Ang paglakaw is pagtuwig soon, mao ang pagpaabot sa mga butang nga wala ato makita. Muna paglakaw sa pagtuo. Nainumduman ako atong wali sa first Sunday of January atong about ni Sakeo nga nakawali ko nga new things, new experience. Maka-experience ka na ito ikaw bagong butang. Bago pong experience sa kinabuhi. January to siya. But pag-abot o May, na abot ang bagong motor. Yung Lord, akong iwali sa January nga bagong butang. Pakuptan o pa-experience nimo. Tinuod yun. Pag-abot o May na ang bagong motor atong ipangay. So new experience, new things. Diba? January, by faith, nag-ampo ta, bisa mo parang nabot, ato nag-ampo o panakita. Pero mabot jud ay, basta na kay faith. Amen? Muna, kung naaday tayo gipangayo, paabota, nga pinagi sa pagtuo nga nagtubo sa imong kinabuhi, kay moabot gina siya. Amen? Atong basahon kung moabot ba yun? Matthew chapter 21, verse 22. Kung mutuo ka mo, madawat ninyo ang bisanunsa nga inyong ipangayoon, pinaagi sa pagampo. Amen? Munang kung mutuo ta, mawala gini, ang paglakaw sa pagtuo, mauni ang pagpaabot sa wak nimo panakita karon. Muning nindot kayo nga kita may nampuon, ang tao nga may nampuon, naglakaw sa pagtuo. Ay bisan wa pa say nakita kabaguhan sa pamilya, panagiusa sa pamilya, pero sige ra gyud niyang giampo na sige pangayo sa Ginoo, trabaho o asawa, bisan unsay pay pangayon, sige ra gyud niyang gipangayo kung naglakaw na maong tao sa pagtuo. Hangtod gyud nga moabot na siya. Si Hana naglakaw sa pagtuo nga makaanak gyud siya. Sige atong templo, ampo pangayo sa Ginoo. Bisan pag naalaan siya nga nahubog kibot-kibot yung baba, pero ang iyang pagtuo nagro yung pagtuo. Hangtod yun nga naabot yun ang iyang ituuhan. Amen? Kanang imong ipagtuuhan karon, ubanig yun ang pagkamay ng puon, kay muabot ginaugma puhon. Amen? Munang galaygo ng Diyos sa iyang mga pulong karon, we walk by faith, not by sight. Kay ang Diyos may muot kumulakaw ta sa pagtuo. So ayaw basihi ang kinaiya sa imong kauban karon sa simbahan nga ma-discourage ka, mo-compromise ka. Ayaw basihi ang gibuhat sa uban nga nagpakasala siya, mo-compromise po ka. Ayaw tanawa sila. But rather, matuta sa Hebrews 12 verse 2, look unto Jesus, the finisher of our faith. Tutuki ang Dios nga maoy tighingpit nga mo'y gisandigan sa itong pagtuo o mo'y tighingpit ni ini. Dili yung ka mahingpit sa imong pagtuo kung mututok rakas tao. Kay pariyutang masalama, pariyutang masipyat. Pero kung mututok ta sa perfect, mututok ta ni Christ nga walay sala, perfect, sinless, so mahingpit pa lang ito ang pagtuo.